atong pagabasahon ning lain nga gipadala mga higalag igsuon, ingon dinhi ayaw libog-libuga ang inyong mga utok ni ana kay laktod pagkasulti, wala mo'y dugo pagkahudiyo. Hintil mo, di ba? Kung nagpasakop mo sa Hudiyo, giunsa man sab ninyo pagkaliwat ni Abraham sa 12 kabanay sa Israel, kini tubagan ninyo. Atong sublion, ayaw libog-libuga ang inyong mga utok ni ana kay laktod pagkasulti, wala mo'y dugo sa pagkahudiyo. Hintil mo, di ba? Kung magpasakop mo sa Hudiyo, giunsa man sad ninyo pag kaliwat ni Abraham sa 12 kabanay sa Israel, kini tubagan ninyo. Daghang salamat sa atong suking tigpaminaw nga nagapadala niining maong pangutana. Atong tubag mao kini higalag igsuon. Ang Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach wala nagwali dinhi sa kahanginan nga nagaingon ta nga kita gyud kaliwat sa mga Hudiyo by blood. Wala ta nagsulti mga higalag igsuon nga nagpasakop ta sa Hudiyo pinaagi sa pagkaputay nato sa ilahang kaliwatan. Mauni ang angay natong hibaluan kay ato nakita nga ang pangutana nihatag sa konklusyon nga wa niya nasabti ang mga punto sa atong mga doktrina o mga pagtulunan. Now, aron masabtan nimo higala, sunda ang akong tubag kay aron na masabtan nimo ang rason nganong kami nisunod sa pagtulunan. Wala mi kunik sa Israel, ingon nga mga kaliwat mi sa Israel pinagis dugo. Hinunuan ni kunikta sa Israel, ni dugtong ta sa Israel tungod sa mga pagtulunan nga gihatag sa atong langit ng amahan ngadto sa Israel. Mauni ang mga punto nga angay natong masabtan mga higalag igsoon ngano nga kita kinahanglang masumpay manggayod ngadto sa katawhang Israel o baka sa mga Hudiyo mga higalag igsoon. Ato kining pamatud-an pinaagi sa bersikulo dinhi sa balaang kasulatan. Sa Salmo 147, bersikulo 19 ngadto sa bersikulo 20. Siya nagapakita sa iyang pulong ngadto ni Yakob, sa iyang mga tulumanon o sa iyang mga paghukom ngadto sa Israel. Siya wala nagbuhat sa ingon sa bisan unsa nga nasod, ug mahitungod sa iyang mga paghukom, sila wala nakahibalo kanila. Pagay kamo ni Yahweh. Now, unsa ang klaro mga higalag igsoon? Usa sa rason ngano nga kinahanglan ta mukunik sa pagtulunan nga nagkatunan sa nasod sa Israel ug mualagad sa makagagahom sa Israel ug musimba sa makagagahom sa Israel nga mao si Yahweh ug mudawat ug mutuo usab sa manluluwas nga nagagikan sa Israel nga mao si Yeshua Messiah. Tungod kay usa sa rason nag-ingon na ang kasulatan Salmo 147 bersikulo 19 ug bersikulo 20 nga ang iyang pulong iya kining gipakita ngadto ni Jacob ug ang iyang mga tulumanon iyang mga paagi sa paghukom ngadto ni Israel. Sa Israel dai niya gihatag ang iyang mga pagtulunan mga higalag igsoon. Ngano man ang Israel pinili nga katawhan. Mao hinungdan nga gipiyalan sila mao bitaw nga atong mahal nga Misaya nga si Yeshua ang atong manluluwas. Atong Misaya disama na tao sa nasod sa Israel, sa syudad sa lungsod sa Yahuda, mga higalag igsoon. So tinaw og klaro nga ang kasulatan nagtug-an nga ang piniyalan ug ang paghatag sa kasuguan sa mga balaod, mga pakigsaad gihatag gini sa Israel.
So sila ang unang mga tao nga nakakaton ani. So kung sila ang gipiyalan una sa makagagahom, atod pag-ingon sa verse 20, wala siya magbuhat sa ingon sa bisan unsang nasod. So gawa sa Israel, wala ing nasod gitagaan. Muna'y tinaw klaro sa balang kasulatan. Una gid ang Israel. Kung nakakatuna ang Pilipinas sa pagtulunan din sa balang kasulatan, tungod kay gikan sa Israel, diwali ni ngadto sa tibuok kalibutan. So, mubalik kita sa ugat nga ang sinugdanan, mao gyud ang Israel ang unang gipiyalan. Ang mga propeta iya sa Israel, mga Israelita. Ang mga apostoles, mga Israelita. Ang atong Misaya, Israelita. So, ang tanan nga mga istaring, inunta mga kanaang mga utor dinhi sa kasulatan, mga higalagison, mga Israelita ni sila. So, usa ka dako nga hinungdan, nganong mupunik yuta kay ang pagtulunan nga nakatunan sa Israelita, pagtulunan sa mga apostoles, mausab ang pagtulunan nga angay natong katunan. Kay ilahan ni practices nila ni mga higalag-igsuon. Ilahaning tradisyon. Now, mudisog ta sa unahan, lain nga bersikulo. Roma 9, bersikulo 4. Atong ipamatuod dinhi, unsa ka importante ang nasod sa Israel, mga higalag-igsoon. Ngano? Nga mudugtong ta sa ilang mga pagtulunan. Dili sa ilahang kanaang bloodline, mga higalag-igsoon, nga moingon ta nga Hudiyo tas dugo. Wala ta ni claim ana ang ato nga Hudiyo ang atong gikan sa Hudiyo, gikan sa Israel, ang atong mga pagtulunan. Roma 9, versikulo 4, ingon dinhi, kinsa mga Israelianhon, ngadto kang kinsa gipanag-iya ang pagkasinagop. So sila daw nga mga Israelita, sila mga piniling katawhan, mga sinagop. Og ang himaya, ang mga pakigsabot sa ato pagkubinan, mitzvot, kaning mga kasabutan. Og ang paghatag sa balaod. So kani din paghatag sa balaod, tuan ni nila unang gihatag. Mo tong gisgutan nato sa 147 bersikulo 19 bersikulo 20 sa Salmo. Ang paghatag sa balaod og ang pagpangalagad sa ato pa ang tinuod nga paagi sa pag-alagad diha ni nagikan. Mga higalag-igsuon, pagpangalagad sa Elohim ug ang mga promise, mga saad. So ang saad asa gihatag una sa Israel. Sa Israel mo na nga, unsay giingon sa kasulatan, kinahanglan mutuo ka sa Misaya kay aron mahimo kang kaliwat ni Abraham, o kung kaliwat ka ni Abraham, manununod ka sa saad. Kay ang saad nga gihatag ni Amhang Yahweh ni Abraham, imo pong madawat kay manununod ka man. Kung si Abraham makadawat og saad, sama po kang Abraham makadawat po ka og saad. Mo na ang ipasabot mga higalag-igsuon. Magampo bitaw mo, moingon man mo nga makagagahom ni Abraham, makagagahom ni Isaac, makagagahom ni Jacob. Kinsa na si Abraham, si Isaac ug si Jacob, mga Israelita kana, mga higalag-igsuon. So now, atong pamatud-an pagid og dugang mga higalag-igsuonan. Lain nga bersikulo. Roma 3:1 ug 2. Ingon dinhi. Nan unsa man ang bintaha nga nabatunan sa Hudiyo, o unsa man ang mga kapuslanan nga anaa sa pagkatinuli o sirkumsasyon, daghan sa matag paagi, labaw sa tanan, tungod nga ngadto kanila gitugyan ang mga pulong sa Elohim. Ngano nakabintaha ang Hudiyo? Ngano nakabintaha ang Israel? Tungod kay sila ang unang pinilyalan sa balaang kasulatan. Sultihan tamo mga higalag-igsuon, sila ang tag-iya sa Biblia. Amen. Kung naay Biblia nga naabot na sa tibuok kalibutan ron, kay gihubad na sa mga translators, sa mga maghuhubad, ang original ana higalag-igsuon gikan na sa Israel. Kay ila ang balaang kasulatan, dili ila sa Griego, dili ila sa Roma. Mga higalag-igsuon, kun dili ila sa Israel. Kay unsay giingon sa Roma 3:1 ug 2, ingon dinhi, nakabintaha daw daghan ang Hudiyo ngano man kay labaw sa tanan, tungod nga ngadto kanila gitugyan ang mga pulong sa Elohim. So ang pulong, ang balaang kasulatan gihatag ni una didto sa Israel. Nganong naabot man dinhi sa tibuok kalibutan kay gisangyaw. Kay gisangyaw unsa man ang pamatuod mga higalag-igsuon. Ha? Nganong gikinahanglan man nga musunod kita
Kay ang pagtulunan nga niabot sa tibuok kalibutan nagagikan ni sa Israel. Ang kaluwasan asa manggikan? Matod pa sa Juan 4 versikulo 22. Juan 4 versikulo 22. Mga higalag igsuon nagingon dinhi. Kamo nagsimba sa wala ninyo hibaloi kun unsa kami. Kun unsa na kami nahibalo unsa ang among gisimba. Kay ang kaluwasan iya sa mga Hudiyo. Amen. So asa di ang kaluwasan mga igalagiso? Tanawa, Juan 4:22. Ang kaluwasan ila day sa mga Hudiyo. Mo hinungdan nga mudugtong ta. Dili kay moingon ta nga declaim ta nga kami mga Hudiyo Bible. Dili na mao. Sabtag maayo higalagisoon. Mukonekta sa ilang pagtulunan. Ang pagtulunan, ang pagsimba, kung kinsa ilang makagagahom, maoy makagagahom nga atong simbahon. Amen. Basin og nagsimba ka sa makagagahom nga gikan dili na gikan sa mga Hudiyo o makagagahom na nga gikan sa Israel. Kung imong makagagahom gikan na sa Grigo, gikan na sa mga Romano, delikado ang imong makagagahom may kalagison dili na tinuod. Piki na nga makagagahom. Basi nagtuo mo mga higalagigson nga ang makagagahom sa Israel o ang makagagahom sa Grigo o Sara. Muna ang mga butang nga angay ninyong tunan mga higalagigson. Mubalik ta sa kasaysayan. Mubalik tagtuon sa history ni ana mga higalagigson. Kung ang Israel o ang Grigo pareho ba o mga makagagahom kaniadtong panahon. Muna ang mga butang angay natong sayron. Usa pa, ngano man gyud mo mukunik man ta sa Israel. Mao man ni ang gipahimug-atan natog maayo dinhi mga higalagigson kay matud pas nangutana nganong libog-libugon man kun nato atong utok nga latud pagkastorya wa man tay dugo nga Hudiyo kundi hintil man ta. O mao to atong gitubag higala nga wala ta ni claim nga Hudiyo ta by blood o Israel ta by blood kundi ang kunta nga kita mga Pilipino ta mga higalagigson. Pure dugo gyud kaliwat sa 12 ka tribo. Apan pumiingon tag pagtuo higalag igsuon, pwede ba nga musundog ta o musunod ta sa pagtulunan nga iya sa Israel? Ang tubag oo. Ang tubag oo. Nanuman ang kaluwasan gikan sa Israel, dili gikan sa Roma, dili gikan sa Grigo, dili gikan sa China, dili gikan sa Amerika ang kaluwasan. Gikan sa Israel. Sa Lucas 24 versikulo 47. Ni aning pahayag nga nagpamatuod mga higalagigsuon nga ang pagsangyaw sa ngalan o pagpasaylog sala wala ni nagsukad sa laing nasod kundi naggikan gini sa Israel sa Jerusalem. Lucas 24 versikulo 47 ingon dinhi og nga ang paghinulsol o pagpasaylo sa mga sala kinahanglan nga igawali diha sa iyang ngalan sa tanang kanasuran nga magsugod sa Jerusalem. Unsa mga higalagigsuon? Nga ang mensahe daw sa paghinulsol, ang mensahe daw sa message sa repentance o remission of sins, pagpasaylog sala, kinahanglan daw ni iwali pinaagi sa ngalan. So kaning ngalan na diha ang gahom sa paghinulsol o pagpasaylog sala pinaagi ra sa usa ka ngalan kisam nang ngalan ni Yeshua Mesaya more na ngalan nga makapasaylog sala ug ngalan nga naa diha ang gahom sa paghinulsol. Amen. Unsay gingon? Igawali diha sa iyang ngalan sa tanang kanasuran. Asa ang iwali? Usa ra ba kanasod, duha ra ba kanasod? Sa tanang kanasuran. Sugod sa Jerusalem. Sa ato ba kini ang pagwali nga niabot karon sa tibuok kalibutan, ang pagwali sa ngalan ni Yeshua nga pinaagi dinhi sa social media, pinaagi sa radio broadcast, sa kanaang Facebook o uban nga YouTube, uban nga paagi sa pagsangyaw nga niabot ang mensahe sa tanang suok sa yuta. Sultihan ta mo mga higalagigsuon. Wala na nagagikan sa Roma, wala na nagagikan sa China, wala na nagagikan sa Grigo, sa Greece, kundi nagagikan na sa Jerusalem ang tinubdan aning maong mensahe. Kay ang Biblia gikan sa Israel, ang mga propeta, mga apostoles ang atong Misaya, Israelita silang tanan.
So mo ni tin-aw og klaro, mao hinungdan nganong mukunik gyud ta, mudugtong gyud ta sa Israel sa mga Hudiyo kay silang tanan mga Israelita, mga higalagisuon. Ug mao ni ang bugat nga mga rason nga ang pagwali di ay sa ngalan nagagikan sa Jerusalem. So kung ang ngalan nga makaluwas gikan sa Jerusalem, ayaw pakyasa pagdawat ang ngalan nga gikan sa Jerusalem. Kung karong adlaw nakadungog ka ni ngalan nga Yeshua, ang ngalan nga gikan sa Jerusalem, dawata kini kay mao ni ang ngalan sa kaluwasan. Apan ang ngalan Hesus nga gikan ra na sa Griego mga higalag-igsoon, gikan ra na sa mga Grisyanhon, higalag-igsoon, ngalan na nga dili na mo'y makaluwas nimo. Wala na naghatag og kapasayloan sa sala mga higalag-igsoon. Usa ka na kangalan nga nagalimbong sa tibuok kalibutan. Piki ka na nga Misaya, higalag-igsoon. Naay apasumpay sa iyang pangutana. Kung magpasakop ta sa Hudiyo, giun sa sad ninyo pagka kaliwat ni Abraham o 12 kabanay sa Israel, kini tubaga. Now, nganong kung magpasakop ta sa kana ang mga Hudiyo, giun sa nato kuno pagkakaliwat ni Abraham. Sa ato nang gikaingon mga higalag-igsoon, wala ta nakaliwat ni Abraham pinaagi sa dugo, physical, by blood, by kana ang gitawag og genealogy sa kaliwatan, kundi diha sa pagtuo nato sa atong manluluwas nga si Yeshua Misaya. Ni aning bersikulo atong tubag higalag-igsoon sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 29. Niingon dinhi, o kun kamo iya ni Yeshua nan kamo mga kaliwat ni Abraham og mga manununod sumala sa saad. Akong sublion, Galacia 3 bersikulo 29. Og kun kamo iya ni Yeshua nan kamo mga kaliwat ni Abraham og mga manununod sumala sa saad. So dili di ay lisod ang pagkahimo natong kaliwat ni Abraham. No need nga magpa kana ang DNA pata ngadto aron mahimo tang kaliwat or bakang uban magpa-transfer og dugo kanang mga piki nga paagi o limbong nga paagi nga gusto silang mag-Jewish. Apan ang tinuod mga higalag-igsoon, sa pagtuo lang nimo ni Yeshua, ang Elohim nighatag na nimo og kahigayunan nga mahimo kang kaliwat ni Abraham. Oo, ngano man ingon ang kasulatan, ug kun naa ka nituo na ka ni Yeshua Misaya, ka ni Abraham. Dili na akong pulong. Dili na pulong sa kongregasyon ni Obiawi in Yeshua Hamasyak nga grupong mga higalag-igsoon. Pulong ka na dinhi sa balaang kasulatan nga kun nituo ka ni Yeshua, kaliwat ka ni Abraham. Ngano man mga higalag-igsoon, kay kun nituo ka ni Yeshua, ang nanan nituo ni Yeshua gitagaag katungod sa Elohim nga mahimong anak ni Elohim ni Abba Yahweh. Gitagaag katungod ato ning makita sa Juan 1 mga higalag-igsoon bersikulo 12. Juan 1 bersikulo 12 ni aning pahayag sa balaan nga kasulatan. Apan ingon sa kadaghan nga midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak ni Yahweh. Bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. So kung ito una day kasangalan ni Yeshua, kaliwat ka ni Abraham, kay gigatagaan kag katungod ni Abba Yahweh nga mahimo kang iyahang mga anak tungod sa pagtuo. Tungod sa pagtuo mga higalag-igsoon. Mao ni nga nag-ingon ang Roma 2 bersikulo 28, Roma 2 28 ngadto sa bersikulo 29 mga higalag-igsoon, niingon dinhi, kay siya dili usa ka Hudiyo nga makita diha sa gawas, kay kanang pagtuli nga makita sa gawas diha sa unod. Apan siya usa ka Hudiyo nga mao ang anaa sa sulod, sa ato pa kanang gitawag og Hudiyo sa pagtuo, ug nga ang pagkatinuli mao kanang anaa sa kasing-kasing diha sa espiritu ug diha sa litra, ug dili diha sa litra kang kinsang pagdaig, dili iya sa mga tao apan iya sa Elohim. Sa to pa, kung nito ka ni Yeshua, nahimo kang
Israelita diha sa pagtuo nga naman ang gisimba sa Israel imuha magisimba. So ang makagagahom sa Israel o ang imong makagagahom usa. Ang pagtulunan ug ang balaod sa Israel nga gihatag ni Amahang Yahweh ngadto sa mga Israelita imo magsunod. So pareho ra mo pagtulunan. Balaod sa pagkaon dili ko mo kaog mga mahugaw. Ang Israel nagkakaon bag kanang mga pagkaon nga mahugaw nga gisgutan sa Leviticus kapitulo 11. Wala mga higalag iso nagtahod ang katawhang Israel sa balaod sa pagkaon nga gihatag sa atong langitong amahan. Mausap kita bisan kita mga Pilipino apan kita ni sundog man ta sa pagtulunan nga gihatag ni Amahang Yahweh ngadto sa katawhang Israel. Mausap kita wa pud ta nagakaon ni ining maong mga pagkaon mahugaw katong gisaysay ni Igsoong Dani ganiha nga nahimong hinungdan nining mga virus nga nikatap karon sa tibuok kalibutan. Mga higalagison. Hinaot pa nga maabli ang atong mga panghuna-huna nining mga mensahe nga atong nadunggan karon nga importante di ay kaayo nga mosimba ta sa makagagahom sa Israel nga si Yahweh ug moalagad ta ug dawato nato ang manluluwas sa Israel nga mo si Yeshua Misaya nga mausab ang manluluwas sa Hudiyo ug sa Hintil nga tanan nga mga Hintil nga motuo sa iyang ngalan. Apan ang ngalan nga makaluwas ato iklaro ang ngalan nga Yeshua Misaya. Kay buhat 4:12 walay laing ngalan nga naghatag og kaluwasan mga higalag igsoon sa tanan nga motuo. Usara ang ngalan nga Yeshua. Ang ngalan nga Yeshua. Moinungdan nga kinahanglan ta musunod sa pagtulunan nga ila sa Israel ka ang pagtulunan sa makagagahom gipiyal ni Abayawi ngadto sa katawang Israel ngadto sa mga Hudiyo ug kana atong sundon atong adapon bisan kita Hintil apan usara man ni ka makagagahom ang tinuod ang makagagahom sa Israel mo ni tinuod nga makagagahom mausab ni ang simbahon unta sa mga Hintil mga higalag iso. So ang makagagahom sa Israel nga si Yahweh atong simbahon ug ang makagagahom o manluluwas sa Israel nga si Yeshua atong pagadawaton ug tuohan mga higalag iso. Apan